What is up mga kuys? Welcome back to another vlog. So naday ko'y vlog no nga YUKIVENTURE vlog nga wala ko nakabuhat og intro, so kanay mo na yung intro karon. So ako na ipakita karon ang clip ang mga or ang tibuok vlog nako no tong nangaligo mi sa mga classmates sa Nasuli. So watch this vlog and mag-enjoy mo. Let's go. Ano po, nalagyan mo sa amin si Derek na yung mga baka na response sa kalaban kayo. Naog. Ame mo naog. Napa sa Balay-balay. Balay-balay. Isde eh. Help me, mother. So guys, nakasakay namin no. We are going to Gabong kay mga ligo no. No? Ay magluto ba tayo kay mga kami sa mong classmate. Kao ba si Jeric, si Rex, o si Kenneth. Ano yung mga gwapo sa inyo guys. Add lang the Rich Rex sa Twitter. Add Bubu, follow. So vlog takeover po tayo ano. May sakit po ako. And this is YUKIPH. Please like and share and subscribe para Maka-ads namin. 1K subscriber na daw siya. And ano mas doon sulte kay padung na may blah. Dami gamay nga problema diri guys kay wala may kadumdum asa mi muna ako. Saag magamian ni ron. Mani. Pas Dali lang. Wala og tres ah. So guys, nalapas tayo mi. Ay 15. So guys, nalapas tayo mi sa among adto ano. Nagbaklay mi mabalik kay kanila yung mga wala dili man gud mga alagan guys. Karon pa mi nakalaglaag so wala kami kabalo sa mga lugar. So ito nasa Agme. Baktay na po may pabalik. Tanga! Bobo. Gamay ra mong nalabas mga pila na kabaklayon nun. Nana mong kauban guys. Putang ina. Ang layo! Ulong ba mo na? Bobo. So guys, wato sa misa balay sa among amigo kay magluto may pansit canton. O maglungag mig kanon para nami kaon ng pangaligo. So vlog take over na po again. Ning lapas may kay bubukay ko. Kana dayang kana akong gitamanan. Kana. So ako kabantay. And ning lapas may layo kay mong gibaklay. Murag mga 1 kilometro. Dali, agad ay iro. Bye, ako na ba? Nako kang iro. Eh, no. Teka pa daw. Oh. Lama. So guys, namin sa balay sa mga classmate. Dagko kang iro. Enroll na ko. Ay, Dugi. Ha? Ay. Ano ko? Gila ko ni mo to. Gila ko ni mo. Hola.
guys, padulong na may karon sa JRM Resort. And baklayo na namo kay duol raman daw. So, mag-swimming sa may kay grabe kay init diri sa ito yun yung lugar diri? Dabong. Pandungod ako dapat. So, baklay sa may guys. See you. Ala na mo to! Ala na mi guys. Sabi na mag-resort may basketball court. Tada kay sinilasan visible. So amo wala lang tao diri guys kamera so ito. Nagtaan lang rambutan. Okay. Pila gani? Lalam na dai. Oh. Uy. Oh. Di pa pwede paliguan guys. Nasuli na lang. So guys, Palaw is real. Mission failed. Wala paglimpyuhan ng pool. So, mga to na lang may nasuli. Dito na lang may makaligo. Kaya wala pa nalimpyuhan ilang pool dire. And baklay sa amin. Okay na yung hotel niya. Ulay. So guys, naabot na mi diri karon sa Oly Spring Resort. Pero gabaklay pa mi padulong dito. Naabot nga baklay. Naabot na ta sa exact location pero wala pa ta kaabot sa atong liguan. Exact location dali. Dili ka to sa atong liguan. Bobo kaduha. Dili, ang atong exact Sige, location. explain pa. Atong exact location dire. Pero atong liguan Exact dito. Okay lang mag-vlog basta di lang magpaligis. Kung ka-remember mo sa akong pinakauna na vlog, dapat yung mga naligsan. Vlog take over po tayo ngayon, ano? Lah, namo kay puro good. Wala. Ayo, ato bang unahan ni para sa thumbnail? Sige ba? Dito na pag-abot na dito. So time check tayo guys. Namin sa... Kasi oras Tayo na. na kasama no Kasi oras rin tayo. Kasi oras. Alauna na. Nya, among mga niluto nga mga pagkaon no kay init gyapon siya. Init tungod sa adlaw. Nare ko trivia guys. Kaning mga balay nga inyo makita dito, mga balay na sila sa mga American sa una sa World War. To na no. Takot magandang good. So guys, abot na me. Sa pila ka minuto na mga pagbaklay no. Pas mo gid ni ron. Pila entrance? 40. Uy, kuwangan pa. So guys, nakabot namin sa nakasulod namin 40 ang entrance dire. Sa una kay tag 30 karon tag 40 na. Don't you think it's perfect when the feeling's worth it? When we're getting down, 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 down. If everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now, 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 now. Don't know what you're there for, bring it over here in the middle of the crowd inside my sound. Seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud. And I never want another. Come back to me, my lover. I never want another. Bring back the summer. So tanaw na to karon natong mga kauban dire ang mga kauban nga nagsugba no. Unsa na yung oras karon pa may magsugba no. Mag alas 2 na wala pa may kaon. Ana sila. Una po gani. Mag alas 2.
So fail jud gayo among pangaligo karon guys kay una ni ato mi sa isa ka resort nga sa JRM Resort. Nya gilimpihan man day ang pool dito. Na naputolan nila sa mong isa ka uban. Dayon karon Kabot na mo dere, wala pa may kasugba pero nabilin pa gid ang mga paper plate. Baby, we can get hot, maybe it's a long shot. We should throw it back right now, now, now. Then in a little while, I'll see you start to smile. You thought you forgot that you know how. Baby, I can help it, nobody else can put me up like you. Grabe ka tugnaw. Hey alligators, hello crocodiles. What's the difference? Guys, the experience is so cool. So cool there. We need to swim now. Tugnaw gilay kayong tubig dire sa nasuli guys no. Tugnaw kayo. Murag inyong relasyon. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit Ikaw na natin. Gigi. Daplak! Ambak dito! Don't you think it's perfect when the feeling's worth it? When we're getting down, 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 down. If everything you've searched for is right here from the dance floor, and you want it now, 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 now. Don't know what you're there for, bring it over here in the middle of the crowd inside my sound. Seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud. So, mga on kami guys. Mga on kami. So guys, bago namin nahuman og pangaon. Ay, wala pa din nahuman ang uban. So, unplanned man yung trip. So, wala may mga kwarta. Wala may abang og cottage. So, dire kami nangaon no. Nya gipalibutan og mga ero. So, pahulay sa amin karon magpalanay sa amin, magpahili sa amin sa mong kinaon kay pagkataw-taw ani. Salom na pud me, no? So expect na ganyan kay tubig yung makitaan karon. Grabe oh. High-tech naman din yun to. Puti ka kay di mo dito oy. Na-over naman na. So guys, namin diri karon sa site sa nasuli na naay mga gagmay nga isda nga pwede pang puts pa. Gilo kay sa tiil. So manamig pa-foots pa dere sa gamay nga fish pan kuno hay. So maligo na may utro. So time lapse na siguro or dili basta maligo sa amin. Baby, we can get hot, maybe it's a long shot. We should throw it back right now, now, now. Then in a little while, I'll see you start to smile. You thought you forgot that you know how. Baby, I can help it, nobody else can put me up like you got me up in flames. From our very first kiss to our very last wish, you'll be running through my veins. And I never want another. Come back to me, my lover. Take a chance and touch the stars.
summer. So guys, that ends our swimming. Alright, no? Pauli na may karon. Kay alas 4 na. Enjoy kami kay gamay ra kayong tao dire, then kami ray naka-occupy sa tibuok pool. Yeah. English naman ko ba? Ha? Oo. Then natin sunlight. Natin magyan karon drink at guys. No. Sure ko pagabot ni sa balayon niya, splak na pod. Tangina nyo! Mga sa migrambutan. Mga pa na migrambutan guys dire sa ila. Ano yung, ay mo na siya upload sa mga videos. Shout out. Thought you forgot that you know how. Baby, I can. Yes! Subscribe sa ko. Ano ba? Bawa na si Kuan upload. Hey, subscribe! Subscribe. Subscribe sa ako, sa ko channel. Subscribe sa Facebook. Lingaw kay Midore guys. Kay. Ang pauli na mo, kompleto mig brief tanan. So pauli. Almire wala. Nana isa wala. They are called swinging dicks for a reason. So guys, namaklay ng yapon mi karon para padulong na mig highway. Oh, light. Guys. Tama ka uban. So guys, nakaabot na may sa balay nilang uploader. Uploader. Mangwa sa migrambutan dire. Sa internet, mag-email mo. Mangwa sa migrambutan kay para sulit na mulaag. Dako ka eh. So guys, mangwa sa migrambutan na isa na guys oh. Para pang bring home ba? Bring home. Nga naman na, kung maligo mo, nangan, hindi mo muling away dala. Wala mong kumukat-kat. Mahadlok na kumahog sa maling tao. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paneng. Okay guys, mangulay na tayo may. Salamat kay Keanu sa among mga rambutan. Tara pakita ang rambutan. So, pagkabot tayo sa balay, tulog na may. No? Tulog ay ha. Bro, salamat. Kiss ko be. Upload ni mo niya. So guys, no, mo na to, nakita na ninyo ang YUKIVENTURES vlog. So, shout out di ay ko sa mga nag-comment sa akong past vlog, no. Shout out po sa akong mga friends. Ug shout out po sa silingan nga si Hazelyn Baring, no. Nga supportive kay nga silingan, no, kay ginasuportahan po niya sa akong pag-vlog. So, shout out to you Hazelyn. And shout out sa tanan nga mga Bisaya. Alright, so thanks for watching and see you in the next adventure. Thanks.